Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Pro Veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Oy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Sabado og pitsa dos na nining buwan karon mahigala sa Agosto tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutaran karon nga butaga mga higala. Pag-asa padayon nagmonitor sa tropical depression nga naa karon sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Straight to the point. Alas 3 karong kadlawon nahimutang kini sa kapin sa 1,000 kilometros silangang amihanan, silangan sa extreme northern Luzon, samtang ang habagat mo'y nakapikto karon dinhi sa nasod. Straight to the point. Samtang sa laing bahin human dinangop sa Complaint and Action Center sa DYHP RMN Cebu. Kadto magtiayon nga na-scam sa ilang kasal, niduso na sa ilang affidavit ngadto sa Abiliana Police Station aron ipasaka na ang kaso. Batok sa nang scam nila nga wedding coordinator. Straight to the point. Tagan tani pagtagad lubutaga mga kaigsunan. Kay porbidang di malasa hinoon ha. Panahon adlaw na gyud sa ilang kasal mga higala. Wa naman ang wedding coordinator, pitok-pitok naman ang mata. Pero matod pa mahigala nakagastos la og 300,000 na kapin. Na tanan mga kaigalaan. Unya gahapon ato na interview mahigalang igsuon. Matod pa mga higala nga kinini ang iyang igsuon nga wedding coordinator. Nakagasto kuno sa iyang anak sa tupay umangkon nga 27,000 pesos. Kay maluluyon day kuno ni. Why problema maluluyon basta imong kagulingong kwarta? Pero maluluyon po kanya mang scam ka sa uban. Medyo hungaw to mahigalang katarungan Nga gawas pa ibutang talang nga 27,000 ang nagasto. Dako man kay nabayad in taon atong maong kasulunon. Straight to the point. Gahapon may gala bag-utos lang minyo mga sukit tigpaminaw nga ato nga nahinabi dito sa atong Sibianan, no? Nya natanggong to sa Abiliana Police Station tong maong wedding coordinator karon. Kuana ni submitir na sa ang affidavit para formal nang ipasaka ang kaso batok niini. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin usa ka visa consultancy firm diha sa Cebu Business Park ipasira sa Department of Migrant Workers dinhi sa Central Visayas tungod sa giingong illegal nga pang-recruit og mga magtutudlo og hospitality workers paingon sa Amerika apan wa di ay sila lisensya. Straight to the point. Kato sa nagpagtagad lubutaga mga higala sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin kapin sa 5,000 individual ang nagparehistro sa unang adlaw sa voters registration sa Comelec na nagsugod na kagahapong adlaw Agosto 1 og mulanat kini og napo ka adlaw. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gikatak ng mupirma sa Agosto 12 sa balaodon nga magpospon sa barangay ug sangguniang kabataan election gikan sa Disyembre ngadto na sa
Disyembre karong tuiga ngadto na sa unang Lunes sa Nobyembre 2026. Straight to the point. Ato sa ning hisgutan mga sukid ti paminaw. Ug ang atong pagpadayon paghisgot labot na sa Supreme Court decision sa impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Kinuguban pang mga hisgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now, atong balikan ang atong mga isgutanan Robontaga, mga kaigalaan. Ang mahitungod sa Supreme Court decision sa impeachment case batok ni Sara Duterte, mga kaigsunan. Straight to the point. Kining uban magod, wa pagyud makadawat mga higala og unya ilang gisaway ang Supreme Court. Pastilan. Nagi mga tao sa ginaana ba? Mura mga higala nga ang ato, kabantay mo, bisa akong diskusyon diri niingon gyud ko nga kani ang posibleng mahitabo, ma-forecast man ako unsay posibleng mahitabo kay kibaw man tas balaod. So ang posibleng mahitabo mao ni, posibleng mahitabo mao ni. Batuan sa Supreme Court mo tingog na gani mo tahod ta. Kanumdum ka kay? Niingon ko ako isip abogado inig mo tingog sa Supreme Court kini ato forecast ni bat tingog Supreme Court on sa decision Supreme Court atong tahoron ng Supreme Court. But kining mga tawhanawa, no? With due respect lasad ani nila. Ya ato i-explicar sa mga tao nga unsa da ining decision Supreme Court ining impeachment case si Sara nganong gibasura man sa Supreme Court. Nya sa ako naging pagkanindot nga pagkasuwat. Gibasa nako kining 97 pages nga gisuwat mga higala decision sa Supreme Court penned by Justice Leonen. Purbidang ninduta. Unya ni tanaw ha, si Justice Leonen atong i-coach Justice Leonen ha. Mao ni ang pamahayag Justice Leonen asa man tong iyang picture dong. Kani kinis Justice Leonen nga maoy punente. Mo'y gasuwat og ni concur ang tanan nga mga justices. Unanimous. Matod pan Justice Leonen, it is not our duty to favor any political result. Ours is to ensure that politics are framed within the rule of just law. Straight to the point. Mo nagiingon Justice Leonen. Kana ang uban manggod, lahi-lahi na manggod, duna na mangoy mga kolor mo diha. Lahi-lahig mga kolor, lahi-lahig interest. Ang Supreme Court manggod mga higala, kita mo sa Lady Justice, ang simbolo mahigala nagdag timbangan, gitabunan ang mata aron dili sa kakita kung kinsay subject ni anang atong desisyonan. Aron dili sa kakita kung pink ba na, yellow ba na, puwa ba na, green ba na. Aron dili sa kakita. Aron nga niyang desisyon basig yun sa balaod. Muna yung Justice Leonen, dili among duty ang pagpabor og unsay politika nga resulta. Unsa ninyo politika bahala mo. O may labot ana, basang amo ipatuman ang among pag-interpret sa balaod base gayon sa balaod. Straight to the point. Pagkanindot nga pagkasuwat. Unya kining pagkasuwat ni Justice Leonen giuyunan, unanimous god, unanimous mga higala kining maong decision sa Supreme Court. Could you just imagine that ang mga banggiitang abogado nga tuwa mahigala na tudlo nga mga justices sa Supreme Court, apil ang Chief Justice ni concur nga ibasura gayon kini mga higalang impeachment complaint batok ni Sara Duterte. Straight to the point. Yang Supreme Court mahigala ang judiciary klaro man na sa atong constitution. Ang iyang main function is to interpret the law. Tulo ka branches of government ni. Executive Department, ang head ani mahigala ang head ini mahigala ang President. Legislative Department, ang head ini ang Senate President ug ang Speaker of the House. Ug ang Judiciary, ang head ini mahigala si Gismundo karon nga may Chief Justice. Kining tulo ka mga branches of governments dunay lain-laing function. That's basic sa mga nakaagi og pulusay. Bisag dili ta maghisgot og abogado. Bisag first year unsa man kuan na day. Bisag dili na di ta maghisgot og law school. Atong i-simplify og maayo ni kay libog-libugon pa man kasayon anak manghigalang sabton. I-simplify na to maayo. Kining tulo ka branches of governments. Pag-enroll nimo anag sod nimo college na kay subjects pulusay, kasabot ka nga ang function ini nila, ang Executive Department maoy mo execute sa balaod. Ang Legislative Department maoy mo himo mo panday sa balaod.
ang judiciary maoy mo interpret sa balaod. Straight to the point. Karon, ang Supreme Court mao'y nag-interpret ilan ning trabaho sa Supreme Court. Simple raman na. Nagkaroon ng Supreme Court, dili siya mo tanaw kung sa inyong color din, ha? Ha? Dili mo tanaw. Kaya uban magod, suko magod mahigala gyud sa mga Duterte. Nang kundi pa ni Duterte ang subject, ang sama po inyong baruganan. Muna nga kini Supreme Court, mo tindog sila mahigala unsay tarong. Ha? Muna akong ingon, mutahod ta Supreme Court, unya kining pagkasuwata mga higala ni Justice Leonin pagkanindot nga pagkasuwat. Nagkauyon ang mga justices. Could you just imagine ka na mga abogado, mga banggiitang abogado nga nahimong justices Supreme Court, nagkauyon sila? Timan ni ha, ako mo tagay example, di ba basta-basta magkauyon? Bisan gani og boxing judge lang ganing tulura sa gabok, di magani magkauyon? Nabantay ka kay? Og may unanimous decision gani na kanang tulo ka judges sa boxing. Aw, Clarex na day nga daog ning usa. Pero usahay mo daog mahigala by split decision. Kapila man mahitabo. Split decision meaning kanang tulo ka justices. Tulo ka mga judge sa boxing, tulo lang na sila ha. Di gani magkasnabot ng tulo, magkalain-lain gani gi-score. Na mo daog ang duha, ang usap ni ang usa pabor sa pikas, ang duha pabor sa pikas daog. Mo na gitawag og split decision. So daog but split. Duha ka judges pabor sa pikas, ang usa ka judge didto pabor sa pikas, mo nang na split decision. Ya katong ka Manny Pacquiao karon unsa man to? Draw, majority draw. So kana tulo lang gani kabuok kawa, di gani na inana gyud nga magkasnagdanay. So naay higayon nga magsanta panalitan. Ibutan ta kadto di ang Manny Pacquiao versus Kwan. Kisa tong British day nga yang Briton yang kontra. Kadto gyud grabe gito nga Kwan ay. Pag sukmag Manny Pacquiao, tas boxing ha, example ta mo boxing para sayon kay sabton, ha? Kaya kato bang mga fight ni Manny Pacquiao ang uban, kuman to. Kadto ka Marquez, tong ka Marquez panalitan, tong katapusan yang away ni Marquez. Kuyapan si Manny Pacquiao sa ring. Unsa man ito nimo? Mag-decide. Bisag pagwa magkopyahay ng mga judges, boxing judge, sigurado pildi si Manny Pacquiao gid ani. Ha? Sigurado pildi. So yun ang nimos decision daog si Marquez atong panahon na. Katong sa England, kato si Ricky Hatton, bugiroon mo sa tunay. At the time ko napa si Pacquiao sa iyang prime. So si Ricky Hatton, gara-garaon sa to nga, iyang giingnan tong mga tao sa Inglaterra nga, ibaligya na inyong mga bahay kay ipusta nako at pilihon ko sa Manny Pacquiao dako sa to sa aton. Ay sus, pag abot dito mga higala sa ring, sus, nakatug si Ricky Hatton ay. Oh. So unanimous decision na may dili man siya malibog ka. Di man ka malibog. Klaro man na. So kini inana ha, ang Supreme Court mahigala ang tanang justices nagkauyon sila nga atong ibasura kining impeachment. Ngano man very simple. Ani ha? Kanta mo para sayon sabdon kay kini kung uban ilang lisod-lisoron. My God. Ha? Nani man gud ni si Vice President Sara Duterte gipili na sa mga tao. Gipili sa mga tao natong 2022. Nakakuha siya og boto. Imagine ka? She garnered votes higher than the president because Marcos got only 31 million kapin nga mga boto. As compared to Sara, she garnered 32 million kapin nga boto. Siya pinakataas og boto. Ipili man siya. Nya mo ingon ta mga higala nga Vox Populi Vox Dei. Ang tingog sa katauhan mo'y tingog sa Dios. Straight to the point. Sa to pa, atong klarohon na, tingog sa katauhan, tingog sa Dios. Kini mga tauhan nga nasuko karon Supreme Court, apil pod ni kay bawo sila ana nga panultihon indikin. Ay sus. Kaya mapaguriguryo pa yun. Kaya ba mo, oy? Vox Populi Vox Dei. Kana kung pagka-presidente, pagka-vice-presidente, may usay makaingon ta, bitaw, namura bitaw sa destiny, bitaw day. Dili, basta-basta nung anong nabutang, kaya murag something yun, nga anong nabutang sa kadiha. Na timingan, ang uban na,
example ha, katulang laan sa Cory Aquino, kisa may magtuo mga presidente ito. Ha? Ba't tungod kinamatay si Ninoy, nakalit siya ang simpatiya sa mga tao dito niya. Nahimong presidente, bisag wa makagi pagkabarangay kapitan. Katos Ninoy Aquino, kisa may magtuo mga presidente ito. Apan tungod mga higala sa, kuan ba, kanabang something yung bitaw na adya, pinaagi sa buto sa mga tao. Kana si Duterte, mausad, taga Davao, or guna. Wa guna mahigalay, national position sa una. Nakalit lang mahigala tungod sa tawag sa panahon. O, bisan kinis BBM, sa pagkakaroon. So, si Sara nga nahimong vice-presidente, bisan ka na sa Lini Robredo, anong na vice-presidente mas Lini day? Namatay ang iyang bana, ni simpatiya ang mga tao. Eh, kitang mga Pilipino, God, natay kinaiya sa anak nga, hain tong kuan mo, dalitang mo simpatiya. Labi pag daog-daogon sad. Ha? Straight to the point. Pabitan na mo, saler ganato ng mga teleserye, mahigalag mga drama sa radio nga, gidaog-daog, eh. Kanya bahuman mo, sukol na kadugayan, eh. Mano doon na tayo drama sa una bitaw sa kuanday nga, ang nagsuwat si Boy Lido Patalinghog, kung musukol na ang dinaog-daog. Astangil ngil. Simple raman na, mga kaigsuunan. So, si Sara Duterte, mga higalagi, pili sa mga tao. Makabungog na buto. Ang ginuugod karon di na magano usulti may galang pares unang panahon ba nga naagi Ginoo nga ni sulti na. Isulti sa pinagis mga tao. Mo na moingon tas principles balaod, vox populi vox Dei. Ang tingog sa katawhan tingog sa Dios. Sa to pa, nabutang si Sara diha mga kaigalaan. Sacred kana nga nabutang sa diha. Usa kana kasagrado nga butang nga na-install siya as Vice President. Nya karon tangtangon lang siya galit. Nining Congress may galang nagduwa-duwa lang murag nagduwa-duwa tubig-tubig. Anong moingon man ta murag nagduwa tubig-tubig? Ang mga tao nga naminaw ron, di kinahanglan abogado nakasabot kita nga ang atong balaod may gala simple gyapon ha. Di to lisod-lisoron. Di to lisod-lisoron kini mga tawhan nagud gusto gyud nya ilang bang kulikot-kulikuton mga sukid dig paminaw. Di man na kinahanglan. Ningon ang Supreme, ningon ang ato may galang Constitution under Article 11, Section 3, Paragraph 5. No impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. Ha? Straight to the point. Why impeachment nga himuon sobra sa kausa in 1 year? Unsa may spirit of the law? Aron nga kanang tao dili na maharas. Dili pwedeng iharas nimo kay gipili sa mga tao, mo serbisyo na sa mga tao, nag-imong i-attack og kaso, i-attack nimo kaso. Dili na sa maka serbisyo tarong. Mahimong harassment, mahasol man ka nga na may kaso. Muna nga dunay limitasyon. Pero sa may gibuhat nila mga higala, December to, ang mga tao na hibaw na, December to, dunay kasong gipasaka, impeachment gipasaka. December 4, another impeachment gipasaka. Duha na. December 19, tulo na. Yung sa may nahitabo atong tulo. Wa na gito, marag wa na gyud na. Kalit lang pag February 5. Kalit lang kanang adlaw. Hala. Dito mahigalas kongreso mura ba tawag kanang kay nakapirma na mo ni muna. Unya nakabasa sila do. Nanang adlaw even si Franz Castro mahigala ako mong ibalik gamay ha para makasabot mo. Nga mula nagduwa-duwa lang tubig-tubig. Di pwede nga ang usa ka government elected official nga gipili sa katawhan, gibutang sa katawhan, unya atang-tangon lang niining murag nagduwa-duwa lang. Ha? Di mo nang di mo sugot ang Supreme Court, anak. Nagduwa-duwa man Congress mo naman ilang giduwa-duwaan lang. Ingon Supreme Court, bahalag magduwa-duwa mo, bahalag mamuliki ka mo, kami mo barog mi. Mo barog mi. Unsay balaod. Mo nang pagkanidutan pagkasuwata Supreme Court. Hinumdum mo talawas Claire Castro, Franz Castro. Hinumdum mo ako man gi kon kani adto. Para hinumduman ta mo ha balik ta February 5. Aron makasabot mo nga unsa ka murag bugal-bugal bitaw. Inana ang pagpasakag kaso day nga murag nanay tulo ka impeachment cases. Imo nang gipangutana bitaw sa Supreme Court. Unsa day nahitabo sa tulo ka mga impeachment cases? Ilang giisnab ang Supreme Court? Tiya mo na. Straight to the point. Ha? Unsa ilang tubag Supreme Court? Dili nila ako ni explain ha. Kisabay ang korte may Supreme Court mooy mo patubag nimo di ka matubag. Ano ba?
ato balikan ganali si Kwan, dili Claire Castro, libog yun Claire Castro. Franz Castro, tama o. Asa man to, names. O bala kasabot nga doon na impeachment. Naigihika impeachment. Kadtong adlawa. Dali niya lagi, dali. Di pasaka may kalawa, dawata si Init, oy. Saan yung kalaki ninyo nga, wa mo'y klaro diha. Nya kami pa inyong iamong sa diri. Dali. Nya human, gidagan dito sa Senate mga kaigsunan. Wa na. Tanawar ko, asa man to dong. May balik ka may kuno names. Kanao. Matas dalaga. Pero baka yung majority yon. Tapos, Pero hindi mo lang kayo invite. impeachment ba yan? Pero kung Ma'am, paano nalaman na merong focus kung hindi po kayo invited? Na dinig lang namin. Puntahan ko muna ako. paano niyo po nasabi na impeachment yun at pirmahan? May nagsabing official. Official, An gano'n kalaki official has told you that there's a signature Leader? from the majority. Has told you that Malapit there's sa sorry. Sige. naka one Can third you na. say it na kayo mismo? What is this meeting about? O anong narinig po ninyo? Sabihin ko na mo. Kayo po. Ano po yung narinig niyo? Well, parang naghahanda yata ang majority doon sa ipipresent mamaya about impeachment. So I have to verify pa nga kung ano yung impeachment complaint na yon. Is it 1, 2, or 3? Yan. May Or narinig kayo? 4? Or 4? Or 4, tama. But the official who told you, yes, he or she has signed the impeachment. Hindi ko pa nakita. May narinig kayo ilang bilang na po nung pumirma? Well, we are in-expect daw na makukuha yung 1/3. Which is, 103, pero nag-expect pa ng more than that. Okay. Hindi ko na muna sabihin yung final na number. Sige, ma'am. Okay. Cut dong. Freeze dong. Kamantay mo atong adlaw mura lang duwa ang mga congressmen. Yan, pasakang ikaupat mo nang gipangutan bitaw. Sabay pasakang first and second and third. Sus na day fourth. Mura gadua lang ba? Anang adlaw? Manay nga Supreme Court. Kamo inyo ng kalaki, Congress, ayaw man yung apila-apila. Mo nay klaro ang pagkasulti may gala nga. Bahala mo mag-unsa mo din ha, magtuad-tuad mo din ha inyong pamulitika da. Bat mo barog me dili mi apil ninyo. Unsay balaod maoy among ipatuman. Mo nang mapasalamaton ta mahigala sa Supreme Court ining hitabua karon. Pero atong tiwason unyang taw-taw hisgot kay wala man tay oras mga higala. Kaniha ato simple ra kani sabton oy. Upat ka impeachment complaint ni supak siya sa konstitusyon nga niingon usara ang ipasaka. Ha? Nya kanus aman mo sugod og dagan ang oras. Miingon Supreme Court wa man sa motubag. Ipatubag sa Supreme Court wa man sa motubag. Supreme Court nga dunay gahom pag-interpret sa balaod. Mo iniingon nga pag adjourn sa Congress automatic. Wa ba na aksyon ang katong tulo. Na teknikal sila mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Pero akong balik-balikan tong atong discussion kaganina ha. Klaro-klaro lang yun yung mga kaigsunan kay with due respect, namay daghan lain-lain man ng mga opinion. Ako naman i-explain nga kung kitang tanan mahigala mo interpret ining balaod, free ta mo interpret. Pero kinini ang dunagyoy institution nga gitagaag gahom sa atong constitution nga maoy muhusay ni ining pag-interpret sa balaod. Kay lain-lain magyog idea mahigala ning tao. Lain-lain mag-interpretasyon mahigala. Mo lagi kung example ninyo kana bitong judge, mga judges mahigala boxing tulor gani kabuok na di magani magkasnabot. Di magani magkaparihang scoring, ha? Pero once unanimous ang decision, klaro ang pagdaog sa usa ka boksidor. Og dili unanimous split decision sa tupang usa ka judge or duha ka judges nakakita og lahi. Kining pikas may daog, ang usapod lahi ang daog. Mo na nga kumo hisgot kag mga judges mga kaigalaan. Mas maiga siguroon gyud ang bungkig kanunay. Aron nga dunay gyud maka-decide kasama ang kay. Ha? So tulo ka mga judges na ng boxing. Nya na unanimous gani, klaro kayo kanang maong desisyon. Mao po na yung Supreme Court mga sukid di paminaw unanimous oy. Ang nagsuwat may gilas Justice Marvick Leonin ug ang tanan mahigala ni Concor gayod ni ining maong desisyon. Straight to the point. Sa ba uyon sila? Kay otherwise muhimo man ka og usa ka dissenting opinion. O panlitan ikaw justice ka di ka mo uyon anak muhimo kay imo. Sumabahin ang mga justices. Ibutang ta 3 ka mga justices.
ibutang tagnabahin sila na ay nibutar pananglitan nga 5 pananglitan spikas, no? Kaya 7 spikas bakay na 8 inana mga higala, no? So medyo makaingon ka nga adunay uban nga lahi ang nakita, no? Or bisag doon na lang kay 5 pikas por 8 and kin at least doon may kain kag doon ay 5 nga nakakita nga lahi. Dissenting opinion daog gihapon ang kuan. Or butang ta na ay napo kabuok ang ingon justices nga ang ibasura na itulo nga wa. So makaingon ka nga doon ay tulo gyud nga lahi niya lang nakita. But kini ang nakita na tanan unanimous. Angay gayod nga ibasura kining maong impeachment complaint batok ni Sara Duterte. Straight to the point. Nya karon nga ibasura perti lang bagulbol mga sukid di paminaw, ha? Ang Supreme Court mga kaigsunan klaro kayo nga gibutang ang usa ka tawo diha, gibutang si Sara Duterte mga higala pinaagis katawhan nga sa giingon na mga higala o kining mga tawhana nga mga retired na kasabot anang Vox Populi Vox Day, sila naglitok-litok sa sila ana. Vox Populi Vox Day, ang tingog sa katawan, tingog sa Dios, naglitok-litok po sila ana. So gibutang siya diha. Unya tangtangon lang nimo og murag nagduwa-duwag tubig-tubig. Muna ilaktod niya pagka-istorya. Ingon Supreme Court, the end does not justify the means. 5 kaon sa kasagrado pagbutang ana diha. Tingog sa katawhan unya pagkahuman. Tangtangon lang mahigala og kongreso nga murag nagduwa-duwa lang tubig-tubig. Salaktod kining decision sa Supreme Court nga angay natong respetaran, especially sa mga active practicing lawyers. With due respect adto mga higalang mga retired na, ha? Angay tang mo explain mo angay tang mutahod kay salaktod yung pag-istorya sa simple nga pag-istorya. The Supreme Court does not want the person installed by God. Why I am saying installed by God? Kay mingon man tanga ang tingog sa katawan, tingog sa Dios. So kinsay nagbutang diha? Ang katawhan nga tingog sa katawhan, nga tingog sa Dios. Therefore makaingon ka nga ang Supreme Court dili gusto nga ang tao nga gibutang sa Dios, ha? Installed by God as Vice President through the will of the people to be unjustly removed by corrupt members of Congress. Straight to the point. Dili masugot ang Supreme Court ana. Ngano may kag corrupt, not all. Kay kibaw ta may galag unsa nitabo atong adlaw. In fact si Doc Frasco may istorya magyud nga ako himbutar lang jud ko kay kini ang akong distrito luoy mo ni muna. Therefore dunay kwarta nga hinungdan ngano nga ilang ipatangtang si BP Sara. Straight to the point. Nya mo na kong giingon ang Ginoo may nagbutang diha by principle ining Vox Populi Vox Day. 5 kaibutang sa Ginoo na diha, tanggalon lang mahigala og murag nagduwa lang tubig-tubig ini mga sa may terminong gamiton ta ini. Anawa, mo ni kanindot Supreme Court. Kini nga decision Supreme Court nakapad hatag og kuan ba? Palig-on mahigala sa credibility sa Supreme Court nga bahala mo unsa mo din ha. Bahalag magtubig-tubig mo din ha. Balag magbitok-bitok mo din sa niyong duwa diha. Basta di lang may mo appeal ninyo. Ay may appeal ha. Kay klaro na, first impeachment, second, third. Nya kanang pagka February 5 mo lang duwa lagi sila. Murag duwa lang. Hala pirma. So nahitabo na nung upat na noon kay impeachment complaints. Kanus aman mahimong ang reckoning period. Diha nami sulti ng Supreme Court kay gipangayuan bitaw ang lower house og explikasyon unsa man day nahitabo sa tulo ka impeachment complaints ilang giisnap ang Supreme Court. Straight to the point. Di amo na. Unya ngano man ning naupat man ka impeachment complaints kana tungod kay lain-lain mag-interest god kining mga nagpasakag kaso. Lain-laing interest. Diha nang laay diha ron. Ngano man ang unang manghigala dunay uban with due respect ha. Doon na may uban gyud dito nga nipasakag kaso kay
sincero gid sila gusto na may ubanay nga kanang kita ng dughan kay gusto sila kuan gyud accountability gyud naman with your respect ha do na may pipila ka tao gyud nga gusto gyud lang nga kinala manubag si VP Sara kay accountability atong gusto so ibutang ta lang kining mga aktivista nga consistent sila silang baruganan ibutang ta lang at pasakag kaso mo nang dunay ni pasakag kaso mga kagalaan ni anang December to 2024. Kinomdo mo? Doon na nagpasaka kaso na yun. So, na impeachment niya pasaka. Nga naman, lain-lain lagi interest. Ang una, na may mga interest, doon na interest mahigala nga kini ang gusto sa accountability yun. Di man malikayan mga kagalaan nga doon na po'y ubang ang interest mahigala atik-atik lang ng accountability pero ilang gusto nga matanggal yun si VP Sara. Daghan po na. Matanggal yun si VP Sara aron ma-disqualify mga kaigsunan og aron nga di makadagan sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Mo na bantayanan ni Vice President Sara Duterte actually. Karon gibasura sa Supreme Court. After 1 year pwede sa mo pasakag balik og kaso. By February 6, 2026 pwede sa mo pasakag kaso balik. Pwede. Depende kung anang panahon na doon na by number of congressmen nga mo pirma gihapon. Moabot ba ang number of congressmen 1/3 or kung ipaagi mahigala og verified complaint i-endorse og usa ka membros Kongreso ma-endorse ba moabot ba nga to sa Senado? That's another question. But moingon kag mo pasakag kaso mo pasakag gini kaso. Pwede pa. By 2026, bisa pag 2027, magpasaka pa sila kaso, bisan 2028. Kay Mayo pa man ang eleksyon. Bisa pag 2028, pwede lang pasaka kaso because ang ilang tuyo, dili man nga matanggal ni sa imposition di man. Ang tuyo, aron nga di makadagan. Kay gusto sila mahigala bag mudagan nga way kontra. Ha? Mana prangkang istorya? Sama mang Martin Romualdez nga nidagan ito sa Leyte, congressman. Huwag kumpiyansa. Na may nidagan katong isa ni Presidente Duterte day. Nidagan congressman dito sa First District. Huwag ito kayo ikasukol pero aron nga hayahay gyud nga di ka kuyawan basi niya simbako og makagain og momentum agi patangtang daan. Disqualified. Yung kumilik disqualified. Dewa na second track. Aywa magkakasabot niya og kinaon sa ang panahon. Sama ining pambalik 4 day ba nga misa dili na kuha na kana na ang huyo. Kuha na siya kana na ang nuisance candidate. Huyo. Kadto gipatangtang to nila day pagsugod pa lang nga kuan. Tangtang kon yun. Way kumpiyansa. Pero kadto mo naman to kanang walang okay kay huyo rugod. Wa man kabantay mo nga wa man makagain og momentum sa pambalik 4 diha naman nga nagaduol-duol ng eleksyon. Nakaduol ng eleksyon, nakagain sa momentum, wa na, ulahi na. Nga imo pa nang ipa-disqualify. So, ang tuyo ini, balikon ko, nganong nagkabuwag sa ni wa magkasinabot ng mga dunay interest nga tanggalon ka na si VP Sara Duterte. Kay dunay grupo nga gustong i-impeach kay accountability. With your respect ba? Doon na po yung grupo nga gustong i-impeach aron di makadagan sa 2028. Daghan na sila. Daghan na sila. Unya, doon na po yung grupo nga ni pasaka pag impeachment aron nga musikat lang sa gisam apil-apil ba? Mo pasakay sa issue ba nga mo magkuha ng issue ha? May musakay tabi. File sa tabi. Pero doon na po yung grupo mga higala nga ang tuyo ganang paabot og hain ba ning kwarta og dunay kwarta ihatag mo pirma ta kung wa gani di lang sa ta. Takulahaw lang gud kanang February 5 mga kaigsunan paspasa sa kuan oy. Paspasa mahigala sa namirma. Nya ang pangutana na murag nagduwa bag tubig-tubig. Mura bitaw kanang gaduwa lang o kanang unsa nang biko-bikong duwa day. Ngano man? Hay man ang tulo ka impeachment complaints. Asa naman? Unya kining ikaupat mo'y gipasaka nila nga pinaspasay ang pirma. Do you think ang mga congressmen nakabasa? Mo bitatong uban nga nanggawas tong istorya may galang abi man namo og kanang
Papirmahon lang to kay para malibre sa snack. Laliman ka na, mahimong katawanan, mananindot, ang Supreme Court ni barog siya. Nga, dili ito himong katawanan ni. Klaruhon ta ni. Kaya kung ingon Supreme Court, okay, sige. Dili ta ni basura, ready na, tuloy-tuloy na. Madaot ang atong, madaot ang atong dungog sa atong balaod sa Pilipinas. Nga pwede rin itang mag komedya, pwede rin itang magduag tubig-tubig. Mutangtang ka o usa ka official sa gobyerno, usa ka elected official installed by God. Niya ang iyang posisyon. Pwede rin ang tangtangon o mga congressmen nga murag na duwa-duwa lang anang duwa-duwa lang bitok-bitok. Wa mo sugot ang Supreme Court. Dili pwede. The end does not justify the means. Dili ta pwede nga kwan. Ay, may dadaan ninyo. Muna nagkanindot. Ang Supreme Court doon ay baruganan ang mga justices. Gipatubag bitaw daan ang House. Gipatubag bitaw sila. Bitubagan ninyo sa may nahitabo sa tulo ka impeachment complaints. Nga no man, diin man nga committee gi-refer. Daghang question ng Supreme Court. Ilang giisnab ang Supreme Court. Oh? So muna nahitabo mga sukid tigpaminaw. Nya karon naanay desisyon, kisi-kisi na sila mga higala, nining maong desisyon pastila. Napatay dugang mga punto ha, karon taod mga sukid tigpaminaw. Pos dili pa to sa i-check si kasamang Jean Gallardo, ha? Gamay lang ato si padangat ang mga pinundong gamay kay unya ato sa i-check dali nya balik tas tong dugang discussion sad mga kaigsunan labot ni ini kay ato ning himay-himayon ha kining sitwasyon na karon mga sukid tigpaminaw unya atong para matadtad ta nigmayo ning masabtan tanan ba ay libog-libugon pa man nimo murwag ka nang simple kayo na mga higalang sabton usara ka impeachment ang ipasaka in 1 year ang ilang ipasaka 4 kanus ang magsugod ang kwintada. Pag ingon Supreme Court ka na, pag terminate na sa pag-recess nila na ng February 5, wa na. Pangutan na bitaw mo kung say nahitabo, di mo mumutubag. Di pa explain mo sa nagtagaan sa gigayon and dakin. Sa Supreme Court, tubagan ninyo ni. Pila ka questions. Ingon man lang nga, dili may mutubag, ana. Yay. Asa mo to yung karon to tawad. Ako i-point out, ha? Gi-isnab na Supreme Court. Karon nagkisi-kisi. Straight to the point. Balik ta may galas tong isgutanan sa impeachment, no? Kay ang uban na sige pa magbagulbol wa pa makadawat. Ang uban mahigala ato lang silang tambagan nga dawatan na lang gina ninyo diha kay mao man ni ang trabaho sa Supreme Court, ang pag-interpret sa balaod, no? Og wala mo kinini ang uyon ng Supreme Court sa inyo. Ang kamo mo uyon Supreme Court, kitang mo uyon Supreme Court. Dili kang Supreme Court may ito po ayunon sa tong gusto. Lain-lain mo ta gusto. Nya? Unyag lain-lain ta gusto, doon na mo hukom ana nga final. Kaysa ako nang giingon, dili man ta maghuman aning kalakiha mahigala og magkalalahi ang opinion. Inig-interpret ni mos balaod. With due respect mahigala pulos man mga laki. Nagi mo husay, nagi mo sulti nga kani. Mao ni ang saktong interpretation o pagkahuman atong tahoron kay tanawa ragod ako mong balikan ha o ako na nang gisulti mahigala para ma-refresh lang inyong hunahuna nga unsa gyud ka ngilngig mga higala ning pagkasuwat Supreme Court og unsa ka maayo gyud nya ni barog ang Supreme Court mahigala ining isyu ha wa gyud magpadag kay moingon ka mahigala magpadag pressure kinsa may grupo nga dunay pressure ang Malacañang og moingon kag ako di magikumutuo na mahigala ka ng Supreme Court. Unanimous decision, mga ngilngig po ng mga prinsipyo sila. Ang mag-imo ng pasanginlan o ang uban mamasangil o bisag unsan lang ipasangil. O dunay mga masangil ana layo ra ginas tinuod. Kisa man og mag-iskot kag kwarta kisa may nay kwarta. Unang-una di makumutuo gyud nga mabayran ng Supreme Court. Ikaduha, og moingon ka nga dunay involved kaning mauna kinsa may dunay capacity nga mo pressure ay kung inangas digong tuwa sa dahig mo hinuoy pasangin lang ayaw kung ina si Sara nga wa na maganing
aprobahin ang iyang budget mahigalang kuan ngoy inyong pasingilan. Kanang Supreme Court ay pakita gyud sa iyang pagbarog gyud sa kamatuoran. Unsay angay barugan mahigalang nga ang ato bang balaod sa Pilipinas dili ta mahimong katawanan. Muna diha ko bilib sa Supreme Court mahigalang nga kana bang dili mabayran ba? Dili madag pressure. Ha? Di madag dikta mahigalas Malacañang. Kay mahimo man tag katawanan. Imagine kana nga ang ilang gihimo sa Congress mahigala unang impeachment complaint, ikaduha, ikatulo, nya ikaupat mahigala murag nagduwa ng adlaw ba? Nya gi-submit mahigala, nangatawa na murabag diliin anaon. Ang usa ka tawo nga elected official nga nakakuha og labing daghang buto, mas daghang pagbutos presidente. Secret kana nga pagbutang, naa diha. Tingog sa Dios ang nagbutang ana, tingog sa katawan, mo'y tingog sa Dios ang nagbutang. Unya tangtangon lang sa tingog nining mga panuway. Dili pod tanan, kini ba mga congressmen nga kwarta mahigala mo hinungdan. Di pod tanan hinoon, no? Muna diha mga higala now, atong balikan ha para ma-refresh na to atong nahuna. Ang moingon sa kini ni ang Supreme Court ni appeal ini nga exclusive man ni sa Congress nga trabaho sa Senate man ni. Nya ha, atong i-refresh ang itong nahuna. Kaya sa diha mga higalang, di pa-appeal ang Supreme Court ining issue ha, okay ra mo. Okay rang tanan. Karon, ang decision Supreme Court, wa mauyon sa ilang gusto, mingos na, judicial overreach. Ang sagot ng kalakihagod, ha? Ang ilang gusto, muna ilang gusto mahitabo. Unya Supreme Court ni barugman, unsay kamatuoran. Wa man makauyon sila sa gusto nila nga maoy, gusto lang diktahan Supreme Court, aming sa judicial overreach. Pero timan ibaya ha, pagsugod ining impeachment complaint mahigala, kinsa may ni una og adto sa Supreme Court. Atong balikan ha. Kini mahigalang pag-initiate og impeachment, trabaho na sa ubos balay balaoranan. Ang mo pahigayon og trial ang Senate. Nya mo convene as impeachment court. Karon, kinumdo mo, wa gyud na maabot sa Supreme Court nang maong isyu. Kinsa may ni una og adto sa Supreme Court, ilang gi-question. Nya gusto nila nga ipadayon na ang Senate mo trial na gyud. Kinsa man? Di ba ang kampo man, kadto mang kampo nga gusto nga pa-impeach sa Sara, kay nagdali sila mo nagiingon kanang magdali magkabalik. Atong klaruho ni mga sugiting paminaw. Magdali magkabalik. Magdali magkabalik. Kay gusto man nila mahigala nga paspasan na gyud. Kay tungod sa pulong nga forthwith. Forthwith proceed. Ngayon man ang Senate nga ayaw kay mag-break pa mi. So gusto nilang ipadali mahigala nga mag-trial na. So kinsa man ilang gisaka sa Supreme Court, naghimo sa petition mahigala tungod anang pulong forthwith. Sila ni unag ngadto Supreme Court. Nibawas na si Sara. Kinumdo mo nga ningon ko nga kini Sara og sa boxing pa ni mura ni siya mahigala bag counter puncher. Counter puncher ba? Wa siya manguna ha og adtong Supreme Court. Giunahan siya mahigala kadtong tungod kay gusto na idali ang trial tungod kuno kay forthwith tong term nga forthwith. So si Sara ni adtong Supreme Court ni counter punch. Iya pong gi-question ang constitutionality ni ining upat kamang impeachment complaints. Straight to the point. Enumdo mo? So, duha na karon, dunay petition nga na-question nga ngano gusto nila nga ordiran ang Senate. Gusto nilang ilang giadtong Supreme Court nga paordiran ang Senate nga mag-trial na. Kaya ang giingon mahigala forthwith man. Way langan-langan. So trial na, mo ilang gusto. Nga si Sara mi adto man pud Supreme Court. Okay, kamo may niunag adto Supreme Court, hinumdum mo ingon ko nga murag boxing ni nga si Sara wa sad palkanse. Kamo ni adto una Supreme Court, pues mo adto sa Supreme Court. Ako sang kwestiyono na ron nga unsang kalakihan na. Nganong naupat na ka impeachment complaints.
Kay tinuod man nga doon giingon sa konstitusyon forthwith. So ang Senate mahigala mo hearing, pero dito sa ubos balay-balaran doon na po giingon immediately. Naumdo mo nga nag-discuss ko ana. Nga once ang usa ka verified complaint ipasaka mahigala i-endorse o member sa Kongreso, kinahanglan ang Secretary General nga mo nidawat ana shall immediately ang gigamit nga termino ihatag nimo ngadto sa Speaker of the House. Wa man gilangan-langan man. So mo nang gi-question sab ditong Sara Duterte dito sa Supreme Court. Mo na nahitabo. Kay di man ingon Supreme Court ang iyang desisyon karon di man pwede nga inana kagamhanan ang Secretary General. Sa iya lang gusto kanus-an niya mahigala. Kuan ba nagduwa mo lagi nagduwag tubig-tubig. Kabantay ka nakin. Kay ang Secretary General mo nang pangutana kanus-an man musugod og dagana og panalitan gunitan sa Secretary General wa na i-endorse ngadto mahigala sa Speaker. Sa opisina Speaker nga wa man na mahatod sa opisina sa Speaker. Nya silingan naman sa opisina. Ug dili mo barog ang Supreme Court ani mahigala murag ba mahimot ang katawanan. Kay nahitabo nini mga sukid tig paminaw ang atong balao dinha mahigala mismo ang rules of procedure sa ubos balay-balaranan. Kay duha man guni ka mga paagi pagpasaka impeachment complaint nga nahitabo ining kining tulo mga higalang ato ning gibasa ning 97 pages sa Supreme Court nga decision. Kanang tulo ang first 3 impeachment complaints na bilong na sa Article 11 Section 3 Paragraph 2. Ang kanang 4th impeachment complaint na bilong na sa Article 11 sa Constitution Section 3 Paragraph 4. Mo na isa nahitabo. So karon ang kwintada mga higala ug imong basihan ang rules, ang House rules nga once mapasaka tanaw akong basahon no kini Section 3 filing and referral of verified complaints. A verified complaint for impeachment by a member of the House or any citizen upon resolution of endorsement by any member thereof shall be filed with the office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Straight to the point. Diha man nasangit ron kay immediately referred to the Speaker man. Kanus aman ang immediately? Kay pagsugod ng ihap mga higalas kwintada sa kwan, mingon man, the Speaker shall have it included in the order of business within 10 session days from receipt. It shall then be referred to the Committee on Justice within 3 session days thereafter. Dunay mga number of days nga gibutyag din ha. Nya noon sa man tumuramang napasagdan lang nila. So inana kagamhanan ang Secretary General naa sa iyang option kanus-an niya ihatag sa opisina sa Speaker kanus-an dili. Nya dili mudagan ang time. Kaya kuan kayo. Kana na ang muratag nagduwa anang kalakihag bitok-bitok. Wa mo sugot ang Supreme Court ni barog ang Supreme Court unsay kamaturan. Muna, okay na ng forthwith, unya na ng forthwith, kito naman sa Senate, unahon ta sa nang immediately. Ang magpatuhon ta ninyo, nga naman be, sa to pa kung mapasaka kang impeachment complaint, yak ana sa Secretary General, siya may pinakagamhanan ang kalakihan ay, nara niya kung kanus-an niya ihatod sa opisina sa Speaker, o dili, di pamudagan ang oras, binuang. Wa mo sugot sa Supreme Court, binuang nila sa Supreme Court, magbinuang mo na, hindi mo apel na inyong binuang. Muna nindot ng pagkasuwatan niya. Kaning desisyon ni Justice Leonen nga iyang gisuwat. Muna ingon siya may galang asa ibalik ko to Justice Leonen dong kato yung pamahayag dong. Nindot niya pagkasulti asa mo to Justice Leonen dong. Beikuan ko no gamay. Katong picture ni Justice Leonen nga naay quote dito. Sige ko no kay names. Nara da names. Kuan ko no gamay. Emphasize na to. Taga na to emphasis, no? Gamay lang kay mga higala. Kani pagkasuwatan Justice Leonen. Tama. It is not our duty to favor any political result. Ours is to ensure that politics are framed within the rule of just law. Straight to the point. Di man ka na pagkasuwata, mga higala? Muna klaro-klaro mga sukid dig paminaw. Now, pag-adto nila Supreme Court tungod sa pulong forthwith, kay gusto nang ipadayo na magtrial na mahigala ang Senate, gusto nang inampugson ang Supreme Court
nga paordiran ang Senate nga mag-trial na tungod sa forthwith, kining mga tawhana, ningon ba sila nga, ayaw kay dili pag apil-apil ang Supreme Court, ani kay co-equal, wag yun. Okay lang sila, okay lang. Karon pag desisyon na nga dili mo pabor nila, ni kuha na dayon, kisi-kisi na dayon nga dapat ang Supreme Court di mag-apil-apil. Kung saling kalakiha mo na nga, I would like to address my commentary to those who are now criticizing the Supreme Court, mga sukit tigpaminaw, niining decision sa impeachment case batok ni Sara. With all due respect, let me remind you that it was actually the camp seeking Sara's impeachment that first went to the Supreme Court. Sila may niunag adto Supreme Court. Essentially inviting sa Supreme Court nga mo interbinar ining maong kaso. They asked the Supreme Court to compel the Senate to immediately proceed with trial tungod sa pulong nga forthwith. Muna klaro-klaro. So kada Sara, mula nag-counter punches boxing pa ni bawas na. Pag ato Supreme Court, ninumdum mo nga akong ingon, murag boxing ba, bawas po Sara. Kamu ini una-una ato Supreme Court, may bawas ko be. So kanang kang Sara, nga iyang petition pod, bawas na mahigala sa nag-una-una sila ato. Unya karon, nga ni ana ni gawas ang resulta mga higala. Niadtong panahon na nag-isig petition Supreme Court ang kampo nga gustong impeach Sara, si Sara po ni adto. At that time, no one from your side, no one nga mi-raise mga higala ana nga concern about judicial overreach. Wa na. Ang uban na pabot lang wait and see lang sila kay uno day mo pabor ang Supreme Court nga okay tinuod bitaw forthwith jud ay de okay pakpak sila karon wa man wala dili to unahon ang forthwith sa Senate naman unahon ta sa ning pag-resolve ang sa House kay kung invalid void ab initio invalid from the very start dili maayo mo proceed ta kung dunay problema daan pagsugod pa lang. Kung nagproblema mo dihang Congress na inyong kalaki din nga mabinuang mo diha ayaw mag-i-appeal ninyo. Muna sulti Supreme Court. Nya karon mas credible pa nila mahigalang Congress kung na Supreme Court kakatawanan ba yan, no? Giunsa man ning Supreme Court pagpili, kinsa man ning mga tawhana, nya kinsa man ning mga congressmen. Straight to the point. Unya kining mga tawhana, with due respect kining mga tawhana. Ngala, mas bright pa sa Supreme Court. Kitang tanan lagi, balik ko na ko, parehas Biblia ba? O magdebate ay mga pastor, lain-lain mga pastor, hantod doon wa na magtiwas. Ano man, wa may otoridad niya, tahasan nga, siya may muhusay, siya may final arbiter. Basta Bible gani nga isgutanan. Mo na magdebate na hantod doon, dugay hindi nabatihay na plaza, independensya, iwa maghuman. Hantod doon. Mo na nakalain sa atong panggobyerno, bisag asa nga nasod, kay doon naman mga higalay Supreme Court. Ang tuyo na nga dunay institution nga mo na yan trabaho. We have to follow. My God, but very simple. Ilang gusto kay ug unsa ilang gusto mahigala ang Supreme Court may ilang pasundo nila. Kadtog buhi pas Miriam Defensor Santiago ron. May issue na tong statement ron. Bug nakabati ron sa iyang lubnganan si Miriam, mubangon to aron sultian mo unsay sakto. Tanawa ra ko dong ako pabati ni si Miriam ha. Ay pabati ni si Miriam dong. Nabato kuan dong. Miriam Defensor Santiago ba? Ito paminahon kadali. What the Supreme Court said, that is the only authoritative interpretation of those provisions of the Constitution that I have just read. They are not supposed to be interpreted by that group downstairs. I had to lie down in our lounge and I was bombarded with the whining and the moaning and the groaning of all those people who seem to think that just because there is a Constitution as a printed document, every person and his mother has a right to interpret it. That is bodacious disregard of the Constitution, which is supreme in our country. Magbasa naman tayo ng ating saligang batas bago tayo magsalita. Kung mali ba o tama ba o ano bang dapat ginawa. Eh kung sa tingin nila mas magaling. Tama na ko, balik-balik dong, kamay lang dong. Rewind dong. Okay ha. Kinis Miriam ron, og nakabati ron mo, bangon na siyang lubnganan. Sa pagtuon ninyo, tanan pwede maka-interpret sa konstitusyon. Hasta ninyong, mato pa niya, hasta pang ginikanan pwede mo interpret. Bisag kinsa pwede.
Ba't dunay usa ka institusyon nga siya maoy gitagagitahasan ubos sa atong bata kang balaod? Mo'y otoridad nga mo interpret. Jesus Christ, kasimple, ana. Straight to the Saan point. ta maguduna magoy mo nga color god? Mo na problema. Mo nang gitaptapan ng mata sa Lady Justice nga nagdag timbangan aron di sa kakita pink ba ni, yellow ba ni, green ba ni, orange ba ni, blue ba ni, red bang colors politika ni. Mo na ay taptapan ng mata ng Lady Justice aron nga ang iyang pagtimbang-timbang base gyud sa gibugaton sa ebidensyang base sa balaod. Simple. Mo na yan. Si Miriam Higala itong panahon na. Mo na yung sulti. Tahod mo Supreme Court. Sabi, tuon niyo maayo pa mo Supreme Court. Balik ka ko dong. So good yun, be? Sige. That is what the Supreme Court said. That is the only authoritative interpretation of those provisions of the Constitution that I have just read. They are not supposed to be interpreted by that group downstairs. I had to lie down in our lounge and I was bombarded with the whining and the moaning and the groaning of all those people who seem to think that just because there is a Constitution as a printed document, every person and his mother has a right to interpret it. That is bodacious disregard of the Constitution, which is supreme in our country. Magbasa naman tayo ng ating saligang batas bago tayo magsalita. Kung mali ba o tama ba o ano bang dapat ginawa. Eh kung sa tingin nila mas magaling. Kantong mas mayo pa Supreme Court, mas mayo mo apply lang mo pagka Supreme Court, na? With due respect mga higala, hasta tong uban, sige na lang tong uban nga kwan, tunong tayo tagaan to sila sa ilang ayaw oy, madaot ang atong demokrasya na kalikihang inyong gusto may matuman. Muna ako rin nag-discuss ko sa hanginan. Ang akong mga listeners na sayon, nag-forecast ko mo niya posibleng mahitabo, mo niya posibleng mahitabo. But once mo tingog ng Supreme Court, we have to listen. We have to abide the decision of the Supreme Court. Kapila ko man nag-mention rin ang ako as abogado ra ko rin. Nag-discuss ko mauni ang mahitabo og abogado kang Sara mauning argument, abogado kas depensa mauning argument, abogado kas prosecution mauning argument, gi-forecast ko na daan. But once mo tingog Supreme Court, maminaw ta. Otherwise wa na madaot na tong demokrasya ining kalakihan. Kini mga tawhana pagtingog Supreme Court, di man ka ningadto sa forthwith. Niabot ngadto Supreme Court, wa mo'y question mi sa gamay. Mantay ka day? Nitingog bago sila? Dili ba ma-apply din Does the principle of estoppel not apply here? In this particular case? Why did you not raise that questions before the Supreme Court made its ruling? Nga naman? Gipasagdan na dito hala. Nga naman nagpaabot sila day. Nga basin mo pabor na to. O mo pabor, okay. Nga waman mo pabor yung sa judicial oversight. Ato lang ni Agi katawa-katawa mga sukintig paminaw. Nga para nila gustos lang nga ang Congress maoy o sa may credibilities Congress as compared Supreme Court with respect sa pag-interpret sa balaod. Kini ba yung Supreme Court Justices may di ba ka basta-basta mahimong justice sa Supreme Court? Mahimo kang Chief Justice di ba basta-basta? Ang requirements may kala patindaghana. Of course, number 1, abogado kagyod. Di man pwede og lakas-lakas ang kadinha nga makalit na Justice Supreme Court, di man pwede. So kinahanglan kang abogado ka, kinahanglan ka nga kinini ang taon-taon na ka nakatrabaho ka sa gobyerno or dahil ka sa private sector nga doon na kay record niya di sad basta-basta din unya nakakita nakita nga maayo ka ng dapita unya paghaman kung itudlo ka mo agi pa ka sa Judicial and Bar Council, grabe pang interview mo maagian, grabe pa mahigala mo kag ni lusot sa bangag sa dagom para mahimo kang naa sa shortlist kay i-appeal pa man ka sa shortlist aron mahimo kang membro mahigala sa matudlo ka dito isip Justice Supreme Court, dili basta-basta imo maagian kaning Congress. Og anak kada ang congressman
Bisan pagwa kagani maka Isus marusip. Sige miyabas pa kas mo pag-eskwela basta anak na kada politiko ma-congressman ka magahat. Para nila mahigala ining mga nagpatuo nga mangilngig pa Supreme Court, okay ang Congress. Tinuod man ang nabutang niya, ba't kining sila may mo initiate sa impeachment, ang Senate may mo trial, pero ang tanan mga higalag maghisgot na kaanang legal o interpretasyon sa balaod ato na tugpa Supreme Court. Wa man gid sila mo, wa man mo lagi mo tingog pagsugod pa ni. Kay baon naman nga gi-invite naman ang Supreme Court to interfere. Gi-invite naman ang Supreme Court through petitions. Usa na ng petition nga forthwith proceed kinahanglan ang Supreme Court ni bawas po si Sara ni tingog baslawa. Karon nga nanay desisyon is na judicial oversight. Ana? Stop na, stop. Karon, tanawa, ang matag usa ka justice, ngilngig ka ng mga background. Kining congressman, with all due respect. Dahil usa ka congressman gani, oh, samtang nagsisyon, nagtartanaw og isabong. Nya mo ni gusto ninyo, mo ni ngilngig ninyo, haman to dong, be? Kisa ni agap, party list congressman Nicanor Briones, nag-viral kay samtang nagsisyon mahigala. Ala, siging session, at tanaw sa isabong, tawa, kani oh, naba ni audio dong? Mo ni na issue mahigala, asa man ni? Kani? Oh, ya? Ala. Isabong ni tanaw. Hala, siging session, siging tanaw isabong, hala. Garcia Jose Arturo. For the District of Luzon, we vote for Speaker Mike. Samtang sigig busy dito, wala, sigig tanaw isabong, asa kang ngilngiga, ha? During ni sa ilang election pagka-speaker day, nga na ka, intense ta dito ba ang, kuan ba? Dito sa ubos balabalaran, pero tatanawan nag-isabong. Ang uban sigurong congressman na mahigala, tanawan na guna. Mas lisod mahigalag, mahimo ka Justice Supreme Court, ay mo agi kag daghang agian. Unang requirement, abogado kag yun. Pero kanang congressman, di pagpanaway ba? Kaya di mo po tanan, namasay mga maayo. Pero, tanawa, kamo kuno, nasimbawan mo. Bisa pagwapay, kuwang paganis, kabuot na, basta kay anak na dag politiko. Oh, nahimong congressman o gahat. Kaya mo na ilang gusto nga ang Congress mas labaw sa Supreme Court? Lagi buringan siguro na siya rin. Samtang sige, kuhan mo diha, sige mo gisgot-gisgot, tanaw na sa kong isabong na rin. Ngalig na pa'y usad na mag-Candy Crush na sa ako. Muna yung klaro-klaron pagka-istorya. Ha? Muna yung nahitabo mga sukitig paminaw. Oh, so pangutanaan nyo yung kaugalingon nga nung waman mo magkisi-kisi pagsugod pa lang. Karoon nga nanay desisyon o sa pamahigala. Namasin po to sila day. Namasin po to sila day kay uroy mo pabor na to Supreme Court. Ha? Supreme Court mahigalang tindogs tinuod day. Ni Barogs kamatuoran. Ayaw may apil-apila ninyo anak. Kay dili maayo nga masundan ni sa sunod nga pwede lang magduwa-duwa day dito. Og nay pasakag impeachment mahigala. Gamhanan kayo ang Secretary General sa Lower House. Siya magbuot o kanusaan niya mahigala adto sa opisina. Ha? Adto sa opisina sa speaker o dili ba? Kakuyawa. Iklaro ganas decision Supreme Court. Dili mahimo nga dunay dakong gahom ng speaker o kanang labos tanan ang kinini ang kwan Secretary General mahigala sa House. Nya unsa man to? Karo mo kanimo ba nga wa pa niya iadto sa opisina sa speaker, wa pa mo sugod og dagan ang kwintada sa time. Nya nagtapad sila sa opisina. Unsa man kadakong binuang ana? Ngano man niya masubmit gikan sa Secretary General? Ngano man niya masubmit kadto sa speaker? Aron nga di mo dagan ang oras. Kaklarong binuang ana. Kay once mahigala ang verified complaint endorsed by a member of Congress under mahigala sa atong 1987 Constitution, Article 11,
Giklaro man diha may gala sa Article 11, Section 3, Paragraph 2, o mismo sa rules mahigala sa House, nga once ipasaka ng impeachment complaint, verified, endorsed by member of Congress, imo nang i-adto sa immediately, immediately. Ang Secretary General, mga kaigalaan, ang gibutang di sa iyang termino gyud, nga i-file sa Office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Nga nuwa man niya ma-refer sa Speaker nga silingan naman sa opisina. So klaro nang duwa ba, ayaw apila ninyo. Muna na kanindot din ha. Kaning mga nagpatuong ngilngig pa Supreme Court, tanawan ninyo tao na oy. Naunsa, kasimple ana. Di mo sugot Supreme Court ninyo ming apil-apilon na inyong kabuang, aron nga di mo dagan ang oras mahigala, aron di mo dagan muligid ang adlaw sugod. Pugngan diha sa Secretary General, siya may pinakagamhanan, siya mabuot at his option. Kano saan niya ihatag dito sa kwan? Kuha ni mo rin. Madugay na kung paminaw ni mo sa kong programa, ganahan ka mo enroll sa College of Law. Ayaw i-complicate, simple kayo. Even pag mo take kag bar exam, ingnon yung kasi mga professors, back to basic ha? Back to basic. Ayaw og i-complicate na ni mo daghan na kay kagipangkuhan wa na. Sus Ginoo ko. Back to basic. Simple ana mga kaigalaan. Og imong paundayunan ni nga sakto ni ang House of Representatives ani nagpasabot nga imong paundayunan nga sakto ang Secretary General at his option kanos anya i-submit dito sa iyang silingan nga nagsilingan na sa opisina sa Speaker o ang Secretary General sa House. Jesus Christ. Well, di mo sugot ang Supreme Court ana. Ayaw miniyog kung kamo mabinuang mo mga politiko mo unsa na inyong style, ayaw mig apila na inyong kabuang. Mo ni klarong pagkasulti sa Supreme Court. Ako mong sultihan sa tinuod kay libog-libogon man nagpatuo mga Jesus marusip. Ayaw ninyo i-complicate oy. Simple ana. Wa mo sugot Supreme Court sa inyong gusto. Kamo i-follow. Dili kay Supreme Court man yung paludhon ninyo sa inyong gusto na unsa. Ato lang gining agi katawa mga sukintig paminaw, no? Mas labaw para nila. Mas okay. Kinsa may labatiba na binuang sa atong budget. Kini mang lower house. Giabot sa Baykam, inanak ka mga kurap ni mga tawhana. Dili tanan ha. Nya karon para nila mas okay ni kuda Supreme Court. Tanawan na duwa ra mo nag-isabong ng uban. Ini ato lang ng agi katawa mga kaigalaan, no? Pero ang nagsuwat pag ini nga justice ha, Justice Leonin, kang Pinoy pa ni nga tinudlo day, diya ka makaingon gyud sa 13 justices mga kaigalaan, astang tinudlo nga justice ni Pinoy, astang tinudlo nga justice ni Marcos, ni Uyon nga sakto ibasura tani. Dili ni maong ilang gimo. Straight to the point. Inana ka ngilngig so na ay usa ka institusyon nga naggiya na to unsay tarong. Wa sila mahigala mo sugot nga binuangan na itong balaod ni mga congressmen. Mo na prangka-prangka pagkaistorya. Straight to the point. Madudua ni itong mga congressmen usaon pagkalaki. Kay kato bitaw sa ako nag-ingon lain-laing interest. Ang una, dunay gustong i-impeach si Sara kay mo na daghaning impeachment complaints kay lain-laing interest. Wa na sila makasnabot. Ang una, gustong i-impeach si Sara kay gustong accountability. Ang uban, gustong i-impeach si Sara kay aron kuno hay inon accountability pero tuyo aron nga dili makadagan sa 2028 aron ma-disqualified. Ang uban sa Megala may file impeachment kay gusto nga ma-appeal og magpasikat na puta nag-appeal. Kuhan mapiskan ta ni karog mag-trial dito ma-appeal ta kay namang gyud musikat ani og kwan kay may mag-grandstanding gid dakin. Nagabot sa impeachment aron magka-grandstanding sa ta dito ma-appeal sa ta ni. Pero mas daghan gyud tong February 5 na nga nagpaabot og asa man ang kwarta na ana diha kay og naa gani mo pirma na ta. Mao na diha karon. So ang Supreme Court, ang atong hierarchy of courts,
ang Supreme Court may pinakataas, wa na may mas taas pa dito. Ha? Gikan sa Municipal Trial Court, moadto ka sa Regional Trial Court, moadto ka sa Court of Appeals, ang pinakatapusan ang Supreme Court na. Wa na may Supreme Court. Wa na po yung Supremist Court, ha? Muna, atong mga kuan din, ha? With due respect ninyo, tahod lang ta Supreme Court, kaya wa na yung Supreme Court, ha? Kutob na sa Supreme Court, wala na yung comparative adjective nga Supremer. Og naapon ta lang maghimo tag Supreme Court, aron gikan Supreme Court di pa na mao moadto pa mo sa Supreme Court o mapildi pa gyud adto pa gyud sa Supremist Court. Kanang Supreme Court kung naa magani mo na sa di kuan ba comparative adjective kay mi kag Supremist kuan na siya superlative adjective. Ni wa man di man ni para great, greater, greatest. Early, earlier, earliest. Wa ni mo rin, wa man di man. Wa may comparative adjective, wa may declarative superlative adjective na. Pag yung Supreme Court, mao ra gina. Di wa na yung lahi ba kang early, napagilabaw, earlier. Na mas napagilabaw, earliest. Kani Supreme Court na yun. Wa nagi Supreme Court, Supremist Court. So atong dawaton kining tanan, no? Kadto uban sakitan gyud sa mahigala labi na tong hilak lang mo sa tago. O di mo makadawat, pero ay na namang patuo pa mo, mas labaw pa mo Supreme Court, kay sus Ginoo ko. Og buhat to ni sa Supreme Court, buhat pa ni Supreme Court, magkatawanan man ta. Katawanan man ta, kay dito man musugod man gini sa lower house. Kanos aman musugod ang pagdagan di ay sa mga oras, aron nga makwenta na to ang 1-year ban. So sa ato pa, kung doon ay ipasakang kaso, impeachment, gunitan sa Secretary General, lingkuran sa Secretary General Inakin, kuha ni mo day? Lingkuran niya. Sa so, di mo dagan ang oras? Kadako ang binuang, no? Kadako ang binuang? Sa ato pagpadayon nga maharas ang usa ka impeachable official. Mamanang doon ay limitation, kaya di pwede ni mong harason ang usa ka impeachable official nga way hunong. Could you just imagine, kung doon ay mapasaka na kaso karon impeachment case, dili aksyonan sa Secretary General, iyang lingkuran, di mo dagan ang oras. Hangtod mo abot o sa katuig day mo abot, na circumvent ang Constitution. Mo na ipasabot Supreme Court. Jesus Christ. Simple. Straight to the point. Simple ka na. Kay kining hitabo aming isang may 1-year ban kay muna. Nga naman, kay pagsugod og kwintada, magsugod og dagan sa oras, once maabot sa speaker ang articles, ang impeachment complaint, maabot sa speaker, diha na mo sugod ang 10 days. Nga nasa 10 days, ibutang sa kalendar. Nga nasa 3 days, nga i-refer dito sa committee. Diha na mo sugod. Pero, napagani sa Secretary General, di pa mo dagan. Nan, kung uyunan sa Supreme Court na, inipasakag kaso, lingkuran ni Reginald Bacals, ni Velasco, siya'y gamahanan kayo. Padayon nga dili mahimutang ang usa ka impeachable official kay iyang gilingkuran hangtod pila ka tuig man. Kanus aman din siya ma-terminate. Mo nang simple kayo Ingon Supreme Court dili pwede na pag wala action pag abot sa February 5 nga mag-recess sila, okay, wa na. Andunay power to interpret a Supreme Court. Mo na katong uban nga nagpatuo mahigalang mga mas bright pa Supreme Court, sus marusip. Akong ihatag yapon ang akong with due respect ninyo. Pero balikon ko, especially sa mga active practicing lawyer, aray gyud ta. Tahod gyud ta Supreme Court. Mao gyud akong krusada ron nga atong ipasabot sa mga tao, pasabot sa katawhan,
Mo na pinaka-importante na napita mga sukin tig paminaw. Kay bida. Mura ta mga higala inig nagduwag tubig-tubig di mo sugot sa record magduwa mo mga congressman kay kining congressman may higala tanawar ko na inig kampanya gani. Inig pangkampanya wa na gani klaro mahigalang plataporma di pang gobyerno magsayaw na ning kampanya ang uban maghisos barusit mo na lang na ni tanawa to sa ka congressman hay man to sa ka congressman dahil nga nangampanya chicharon ba kayo bakit ang kuan ko no muna'y kalidad ning ubang congressman nya muna'y makalabaw pa Supreme Court. Wala na papasalamaton tagdako nga doon na ta mahigalay Supreme Court nga ni guide na to. Muna ay prangka-prangka pagka-istorya ay pasag din naman congressman tanawa ko nang kinampanyahan mahigala ay man to nang kampanya congressman para makibaw mo unsay kalidad ini atong congressman ang uban kanang mo justice ka Supreme Court basta-basta mo abot ka diha pero kining congressman og anak lang kadaan og mga politiko bisa pagwa pakibuot. With due respect sa uban ha nga mga tarong sus pila man na kamo naka-observe man mo diha. Di na lang ko mag-mention mga ngan. Pila man ka mga congressman nga o di pa ni anak o kuandaan, di pa ni gamahanan daan, di man ni mga congressman. Namalit lag buto ni ramahimong congressman. Kunya para ni ining uban maunay mas labaw pa Supreme Court in terms of pag-interpret sa balaod. My God. Katong kampanya day, katong dito sa Makati o katong dito sa kuan nga. Chicharon ba kayo? Bakit? Kaya ang ingay-ingay ninyong kain. Moni kaliber sa inyong gusto nga kwan? Paita mga higala, no? Mawa ang atong pagtamod mahigala sa kwan, no? So moni. Di ka na lang punan og kwan pa kay basig. Sige na lang. Apas lailin day. Ari lang sa tamahigala sa atong kwan. Basta mo na ha. Ako na nga pasabot. Nga mo kwan gyud ta. Mo tahod ta sa Supreme Court. Kanang uban mahigala nga nasa opinion nga lahi pasagila na sila pero ari gyud ta mahigala sa padayon nga pagtamod. Kay di ta gusto dunay constitutional crisis nga mahitabo. Kitang tinuod nga nagmahal ining atong nasod. Di ta gusto nga dunay constitutional crisis nga mahitabo. Di ta manundog anang uban nga bahalag magkagubot, bahalag magka-constitutional crisis, bahalag malawgaw basta matuman lang ilang gusto. Dili ta ana. Kay kita tinuod man nga nagmahal ang atong nasod, atong ipatigbabaw unsay tarong gyud ug unsay angay base sa atong balaod. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufiel Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Number 1!